grabe sa mga tao, sarang dasuka sa mga tao. Ug kani dinhi dapita karon at adlaw ni Mama Mary. Ug daghag salamat Mama Mary. Ug labaw pa sa tanan nga mahatagan og adlaw-adlaw nga grasya, adlaw-adlaw panalangin sa ni Mama Mary. God bless Mama Mary. I miss you Mama Mary. Grabe sa mga tao, sarang dasuka. Mas daghan man ang tao sa view nga atong maadtuan, mas daghan pa gyud ang tao sa simbahan. Ug labaw pa sa tanan nga atong giampo ug atong gipanalangin ang atong kaugalingon ug atong maabtan ug magamping kanunay. Ug dinhi dapita mao ni pinakadako nga simala. Ug diri ni dapita sa Sibunga, mao ni gitawag Sibunga sa simala. Ug naami diri dapita karon sa simala adlaw ni Mama Mary. Ug daghan ninyo og suporta sa kang Mama Mary ug magampo kanunay matag adlaw ug atong ipanalangin ug atong magkakos si Mama Mary ug atong maampo si Mama Mary sa tanan ug labaw sa uban nga naningkamot para anhi dinhi dapita makasimba aning lugaran.